binati o minahal kong talunod. Dugay-dugay ko guys na magsuwa ka upload og mga videos kay tungod ni Mita guys i-block ko nila. Kadagang report pag eleksyon na iba. Okay, niya hapit na hing mo lingkod ang ato ang bag-ong mayor, inubanan sa atong vice mayor. Ang mayor sa una hing vice na pud ba. Mayor Eric Espaudio mo vice na niya. Ang atong mayor na pud diri sa lungsod sa Matalom si Mayor Elvera Pahulio. Kaya ito lang i-welcome sila nato diri sa ato ang lungsod sa ato ang mga bag-o nga mga konsihala or konsihal diri sa lungsod sa Matalom. Ato silang i-welcome niya. Daghang salamat sa katong humana ang ilahang term niya. Di na mo malimtan ang inyong tabang or kontribusyon sa pagpalambok sa atong lungsod niya. Welcome po silang atong mulingkod isip sa mayor, isip sa konsehal diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong pananhang mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan jud og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga inyo kong suportahan o tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Wa ko mahimo guys ug wa ang inyong tabang ug suporta aron ma-realize nga mas magmalambuon o mas magkadaghan ang mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Atong suportahan kanunay ang atong bag-ong mayor si Madam Elvera Pahulio, atong vice mayor si Eric S. Pahulio, sa bag-ong mga konsihal nga mulingkod diri sa atong lungsod niya. Daghang salamat sa mga konsihal nga humanang ng term. Daghang salamat sa tanan. Okay, iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Binati og minahal kong Matalonon. Today is June 25, 2025. Okay, katong ganahag pulutan ha, di ata diri sa kilid sa Matalom Municipal Plaza. Balot mo sir, makagwapo, makagwapa, makapahamis. Okay, katong ganahag pulutan nga balot ari lang ta diri sa kilid sa Matalom Municipal Plaza diri sa lungsod sa mga plaza na ay dapat talong di ata sa kilid niya sa mga negosyante nga ganahan nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ka na nga mo invest o business diri sa ang lungsod sa Matalom. Nanginahanglan jud og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. I hope daghang musanong, daghang up og negosyo diri sa lungsod sa nanginahanglan ko sa mga tabang aron ma-realize ang atong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan. Balot mo sir, balot mo nga, makagwapa, makagwapo, makapahamis. Balot sir, ma'am, makagwapo ni sir, makapahamis, makapagwapo.